Kaya ni ko uyab. So, tilamok lang ko pinaabot rin. Talamian na ba ibagdok? Uy, sus! Ingon siya, maligo kung siya dano. Grabe ko guys, ang maligo. May hana, uy. Ganyan ako diri. Pitik-pitik mo. Grabe ni ngawar ni Dan Kapita, uy. Bodi, ingon siya nga ari diri mag-abot. Tinudyo na ingon na mingaw kayo. Ah, kanir basta paabot lagi may hana ron. Sus! Ungaron juga di mayo. Sus, bawang. Ngaw, maabot rin. Yeah. Mura magnay nagdagan di pa doon. Ay, yay, si My Loves yun. Oh. Ah, si My Loves yun ari pa doon. Akan, pabuto na ko. Asa na ka to kung My Loves ka? Sabi ko, nila ba dyan ka siya? Kanina na dyan talag paabot. Ganina na itong text na ako. Kaya mapili na ba dyan akong cellphone? Pero puntak ato. Mabahala na ni. Tay, naman akong mga marites nga mga amiga. Sa ako manin ako sa uwawa na ba ipaso. Makitantani, panapit ito na silingan. Mabahala na ni. Padayon ang jeep ko. Ari man ta diri sa. Ay siksira ba kay ka? Ali dili tapa diri nga. Dili ko ay nasa mo ta nag-asa ko punta basta kay na ko importante lakaw. Asa day ka? Basta. Ay nasa kunyo ko na ha. Kanang ipakakuanan nyo nga wa ko nakita. Kay kibaw na piya ko ninyo. Mga anak kay mo. Inyo na ko ipanabi. Oh, sige ha. Sige ato. Sige. Hindi klaro kay nana si kami pa dito. Okay, mo. Okay, sayal pa bubo pa kay. Sayal. Ay sayal ra pa kay. Sayal ra pa ka ba? Padung nga mangit-ngit klaro. Oh no! Ako na mga hala. Para makakita ko siyang uyab dito. Iyan ang uyab ko. Di, kahit raman anak ko ti. Gamaya. Gamaya boy. Gamaya. Gamay ka. Mo gani, kahit raman ako no. Gamaya. No. Yang mo na gilis. Ay, ako paabot. Gani ko nakapan na kay. Dato. Na ako mga amiga ba nagtambay dito. Ya, wag ka kasunod mo. Wala oy kay imo kung ayon ta kuno gilat ko kuno disturbo ka. Grabe, kaungaron na kayo. Yan. Kibaw ko. Dagway pa nimo an. Ako juga. Sige. Ako. Ay, dali na saan. Ya, ano, bisa. Nabili ata atin rin. Pila na ko kabuhan ng itin sa uwil. Ay meron din natin sa oil. Uy, tao. Dili. Wah, natin, kahubok natin. Bakit ko nakita? Kahubok na ang baboy, ti. Oh, pati. Oh, pati. Dako, bitaw sa. Dako kayo. Dako kayo yung tiyan. Pangmas ka. Kaya, murag jiliis. Yung pututin. No. Ano ba bay tay? Kailangan po siya oh. Imbis na ano? Yung gano'n. Yung gano'n. Oh no! Gamaya ang katutin! Dako kayo yan! Oh, I want.